Nakita ni Jongjong Franco sa social media nga adunay gibaligyang tambotso sa motorsiklo nga nagkantidad og 1,800 pesos. Sa una pa lang niyang tan-aw na mayungan niya nga iya gayod ang tambotso nga gikawat kaniadtong Agosto 7, 2022 samtang nakaparking ang iyang motor sa area sa City Plaza ug Pavilion sa Kidapawan City. Sa walay paduha-duha, iya dayong gi-message ang seller o gi-set up niya ang meet up duol sa Kidapawan City Police Station. Sa ilang pagkita, nanawag na og pulis sila Jongjong ug gidakop ang seller nga gila sa mga pulis na si Nelson Cayuna, residente sa Indangan, Kidapawan City. Siya? Ito? Nagibaligya din yung katong tambutso. Ito nga mo, Raider ba na? FI no? Dilipot? So gimit up ninyo sir siya katong nabaligya sa kining tambutso. Gikustodiya ang suspect ug ang gidriba niini nga motorsiklo sa Kidapawan Police Station. Sanglit, wala kini mapakitang mga papeles sa iyang motor. Nabawi na ni Franco ang iyang tambotso kay aduna kini papeles nga napakita sa mga pulis nga nagapamatuod nga iyang tambotso ang gibaligya online. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!